Naghimo ko og page nga sukdanan sa kamatuoran. Gihimo na ako ang Facebook page aron nga sa pag-atake sa mga Katoliko. Walay lusot, pare, mga Catholic faith defender, bisan gani ang Santo Papa akong dauton kay naa sa among pagtulunan nga ang Katoliko, ang Santo Papa mao ang marka sa mapintas nga mananap nga mao ang 666. Gidaot na ako ang Katoliko kay nagtuo man ko nga ang among relihiyon nga Seventh-day Adventist o Sabadista mao ang tinuod nga gitukod ni Lord Jesus Christ. Mayang gabi sa tanan. Ako nalipay nga diin ani ako karon diri sa inyong atubangan. Nitindog wala mo ingon nga nitindog ko diri kay mag-public apology. Ni ani ko diri tungod kay kauban ako ninyo karon. Sa dili pa ko moadto sa unahan sa ako nga conversion story, mubo lang ni mga 15 minutes ra gyud ni siya kay ang mosunod sa ako mo kabat og 3 ka oras iya ha. Nihangyo siya nga mubo ara kay 3 ka oras ning ako mao na nga, pero joke na ito ha, dili ito 3 oras, isa ra. Usa ko ka Seventh-day Adventist, ako di ay si Amik Taglinaw. Ang tinuod na ko nga pangalan, Jeremy. Nangutaan ako sa akong mama, mangano nga ang akong pangalan, Jeremy, nga pambabae man na. Ingon man siya nga, mauman ang nasabutan na mo sa imong papa, Jeremy imong pangalan. Ingon ko nga, tawgon ko dito sa eskulahan, Jeremy, niya ang akong classmate babae, Jeremy, lingi-lingi mi kung kinsa among gitawag sa maestra. Ingon man siya, mas arang-arang lang siguro na nga imong pangalan kay nagsabot baraba mi sa imong papa kung dili man gani Jeremy imong pangalan Constancio. Ingon ko mas arang-arang lang po siguro ang Jeremy siguro. Mao nga natawag ko nga usa nga Seventh-day Adventist o gitawag nga Sabadista. Kinsa may Sabadista diri sa inyo? Wala. Ako ra? Uy, sultian ta mo, daghan nga Katoliko ang nahimo nga Sabadista. Pero ang Sabadista nga nahimo nga Katoliko, ako ra? Uy, gansi kay ta ba? Ano? Naglatay sa akong kaugatan ang dugo sa pagka-Sabadista. Unsa man ang doktrina sa mga Sabadista? Musimba kada Sabado, tibuok adlaw. Dili mukaon og karne sa baboy. Dili mo kaon og isda nga walay kapay o walay hingbis. Mga kinhason, dili mi mga unana. Bawal na sa mua. Pero tiil sa manok kay naay hingbis pwede. Joke ra. Mao na nga sa akong pagka-Sabadista, nahimo ko nga assistant sa usa ka liman or gitawag nga evangelist. Ang akong papa evangelist. Pero dili siya sa kanang mag house to house bitaw nga mag Bible study. Evangelist siya sa gitawag og literature evangelist. Kanang mamaligya og mga libro. Mao na ang trabaho sa akong papa. Hangtod karon, duha na lang ka tuig, mo retire na siya. Mao na nga sa akong pagka-Sabadista, mag-uban-uban ko sa liman kay ang kauban nako nga liman dili naman kay ka balumubasa. I mean dili na makaklaro ba kay hanap na. So, sa akong pila ka tuig nga pag-uban-uban sa liman, aron nga ang mga Katoliko among danihon pagka-Sabadista. Ngano nga sa Katoliko ra man gyud mo ganahan mo dani, dili man mi ganahan dito sa mga saksi ni Jehova. Musukol man, daghan mi ilang memorize nga mga bersikulo. Dito pod sa kanang Iglesia ni Cristo, mao gihapon, dili mi ganahan dito kay magdebate man. Asa may ganahan? Dito sa mga Katoliko. Kay ang Katoliko nagpitok-pitok ra ang mata kung imo nang adtuon sa balay. Tinuod dili. Amo nag-ingon na, dili ako. Ganahan mi sa Katoliko kay pag raw bitaw no? Ana-ana ra ba? Mao nagaganahan mi. Isa pod na mga ganahan sa mga Katoliko, kana bitang Katoliko nga wala makaila sa kura paroko. Kinsa may wala kaila diri sa inyong kura paroko? Uy, bot pasabot nakaila mo tanan. Karon kay nakailaman mo, dili mo subject sa mga Sabadista. Kay nakailaman mo. Ngano nga ganahan man mi sa wala makaila sa kura paroko? Bot pasabot inactive. Wala na siya simba-simba kay wala man makaila. Wala gani makaila kay sa minister. Mao na ang among ganahan.
Pag adto na mo dito sa balay, maingon dai may, tatay, nanay, maayong buntag, maayong udto. Uy, unsa may ato? Naami diri kay magmensahe mi sa pulong sa Ginoo. Mao nang among entrada. Unya, moingon dayon mi, naa mo'y Biblia diha tay? Naa mo'y Biblia diha nay? Naa. Ako haon dayon Biblia dito sa kanang baol. Pagkuha sa baol, naputos og abog. Ana-ana dayon. Bot pasabot pila na katuig nga wala gibasa. Kay kung gibasa to hinlon ta to. Nya ingnon dayon namo. Basaha diha nay sa imo nga Biblia. Exodo 20 bersikulo 8 paingon sa 10. Sa unom ka adlaw magtrabaho kamo, sa ikapito mo pahulay. Ang adlaw ipapahulay, ikapitong adlaw baya kay sa semana kay Sabado. Moingon dayon ang tiguang, bitaw no? Ngano nga wala man nagitudlo sa among pare? Agoy ang pare pagibasol. Nay, basaha diha sa Levitico 11:7. Nag-ingon, ang baboy kay pikos ang kuko. Dili kamo magkaon kini, kay mahugaw kini alang kaninyo. Nay, unsay mabasa diha nay? Sa baboy? Mahugaw dong. Ngano nga wala man nagitudlo sa pare? Agoy ang pare na may gibasol. Kay wala man magbasa og Biblia. Mao nagaganahan kami nga mga Sabadista nga sa mga Katoliko kay tagsarain taon mo basa og Biblia. Paglabay sa mga panahon, ako nang dalion kay halawom ng gabi naghimo ko og Facebook page. Na si ate niingon nga ni siya nga follower daw ko niya. Naghimo ko og page nga sukdanan sa kamatuoran. Gihimo na ako ang Facebook page aron nga sa pag-atake sa mga Katoliko. Walay lusot, pare, mga Catholic faith defender, bisan gani ang Santo Papa, akong dauton, kay naa sa among pagtulunan, nga ang Katoliko, ang Santo Papa, mao ang marka sa mapintas nga mananap, nga mao ang 666. Gidaot na ako ang Katoliko, kay nagtuuman ko, nga ang among relihiyon, nga Seventh-day Adventist o Sabadista, mao ang tinuod, nga gitukod ni Lord Jesus Christ. Apan sa dugay na ako nga pagdebate-debate, ang una nga nag-speaker ganiha dire si San Pablo Alima, nagdiskusyon mi ana. Ang ikaduha nga nitindog si Brad Rosby, nagdiskusyon mi ana. Apan nagansi ko sa ilang mga nga katarungan. Walay lusot. Santo Papa, bisad kinsa diha akong dauton. Ang mga santos kana si Mama Mary, allergic kay mi ana. Kabalo mi nga si Mama Mary inahan ni Jesus. Pero dili mi mutuo nga siya inahan sa Dios. Ana ba? Mao na nga sa diha nga nagkatoliko nako, akong nasabtan nga dako di ay og kalambigitan si Mama Mary sa kaluwasan. Wala man si Jesus nahulog nga miingon ang Ginoo nga Maria na ang bata alimahi. Wala. Gibuntis siya sulod sa siyam ka bulan. Dako og kalambigitan si Mama Mary sa plan of redemption. Og sa dihang akong nadiskubrihan nga ang Katoliko mao di ay ang nag-compile sa Biblia. Without Catholic there is no Bible. Palakpakan nato ang Ginoo. Akong nadiskubrihan nga ang Katoliko di ay mao ang naghimo sa Biblia. Ang nagtapok ana aron nga mahimo nga Biblia. Bisan og sakit para sa kuha, akong gibiyaan ang akong naandan nga sikta nga mao ang Seventh-day Adventist. Gani sa akong paghawa, daghan ang mga panamas-tamas, daghan ang sa social media. Gibas ko og maayo, giingnan ko nga si Amek nagkatoliko ra na kay gitagaan og bao-bao. Tinuod man nga na ako'y bao-bao. Pero wala to gihatag sa Katoliko. Si Amek nagkatoliko ra na kay gihatagan og kwarta, gihaylo og kwarta pagkatinuod, pagkanindot unta kung tinuod. Ngano man, gitagaan og kwarta, gitagaan og bao-bao, naa pa yun sa Katoliko nga mao ang gitukod ni Kristo. Palakpakan natong Ginoo. Mao na ang pangdaot sa kuha sa mga kaubanan. Nga gibayaran kuno ko og kwarta. Apan dili man na siya tinuod. Kinsa man tawon mo bayad og wala may doktrina sa Katoliko nga mangdani og gikan sa gawas nya bayaran og kwarta. Wala may ingon ana. Mao na nga bisan ang ako mga ginikanan pila may kasimana nga wala
tarong nga relasyon. Dito sa simbahan, ang akong mga ginikanan, gichismis, sulod sa simbahan, giingnan, giunsa man na nimo pagpadako si amik, ngano nga nagrebilde man na, nagrebilde daw ko, kay nahimo ko nga Katoliko, mao na nga naluoy ko sa akong mga ginikanan, pero bisan og sakit, gibiyaan ako ang akong pagkasabadista, nawadaan ko og mga amigo, katong mga close na akong mga amigo, nawala to, apan ang Ginoo maayo kaayo, kay naa siya gipuli nga mga amigo nga maoy nag-amuma kanako karon, gipangga hulip kadto sa mga amigo nga nibiya kanako, palakpakan nato ang Ginoo. Mao nga sa akong pagkalinghod sa pagkakatoliko, ako malipayon kanhe SDA vlogger nga sige og atake sa Katoliko, SDA vlogger nga nagpanamastamas sa Santo Papa, karon usa na katig panalipod sa atong simbahan, palakpakan nato ang Ginoo. Niadtong Pebrero 8, karon lang nga tuig, isa lang kabulan atong ning adlaw, nabunyagan ko dito sa Bayugan City, palakpakan nato ang Ginoo. Kinsa nagbunyag sa ako? Mga tanong mo, kinsa nagbunyag? Si Father Darwin Gitgano, gi-special ko og bunyag, giadtuan ko sa Bayugan. Ang pare nga ako nga ginaatake, ang pare nga ako ginabiyay-biyay, tawgon lang kay nako og Manong Darwin. Apan mo'y gigamit sa Ginoo nga instrumento aron ako mabunyagan. Palakpakan nato ang Ginoo. Mga karon sa akong pagka-Katoliko, sa linghod na akong magka-Katoliko, akong gisaad sa Ginoo nga katong akong mga kasaypanan nga akong nabuhat kaniadto, ako tong bayaran pinaagi sa pagserbisyo kaniya, sa pagpanalipod sa atong simbahan, tali sa pagpangatake sa uban nga mga sikta. Mao nga karon sa dili pa ko moingkod, naay akong ikabilin nga talambagan sa inyo ha. Inyong panggaon ang atong nga kura paruko, ang atong nga pare. Dili nato ang pare, dili nato libakon. Kaysa una sa sabadista pa ko, makadungog ko sa pare. Libak-libakon ang pare ba? Nya, gilibak ang pare, nya wag gani kailaki si tinod nga pangalan. Maingon nga, kinsa may inyong pare diha? Ako mo tanaw kasi pangalan sa inyong pare. Ambot dako matugtiyan. Ano ba? Ato tumputot man to nga pare. Ano ba? Atong panggaon ang atong nga kura paruko, ang tanan nato nga mga pare. Kay sila maoy sugo sa Ginoo nga mo'y muamuma kanatong tanan. Sa dili pa kumingkod, last na lang, naay ibilin nako nga sitas gikan sa Biblia nga mabasa sa Pinadayag 3:11 nga nag-ingon, sa dili madugay ako moabot, kupti pag-ayo ang inyong nabatunan aron nga walay makaagaw sa inyong purong-purong. Mangliki man ang kalibutan, kuptan nato pag-ayo ang atong nabatunan, kining atong pagkakatoliko, mao kini ang atong nabatunan. Kuptan nato kini hangtod sa pag-abot sa katapusan sa gutlo sa atong kinabuhi. Daghang salamat, maayong gabi, Gigagit, Surigao del Norte.